Kauban sa kong amiga guys. Naglakaw man ni dinhi sa may highway guys. Kay doon na may tuyo sa maong dapit. Ug mao ni among nakita guys sa balay nga among giadtuan. Ug wa ko damha guys nga mao ni ako makita. Hello guys, maayong buntag guys. Ani ning time guys, nanglakaw mi ani padung na mi ani sa kanduaw. Kay do na may tuyo sa usa ka tawo nga importante kaayo guys. Ug mao ni amo nakita guys nga daghan day kay siyag mga tanom guys. Nag-inusara ra ning maong kaila namo ani guys, sirang usang namoy ani pero matinga ka guys kay daghan di kay siya og mga tanom sa sud. First timer na ka nakasud anang panimaya guys. Niuban lang ko sa ako ang amiga ani kay do na may tuyo. Ug nakurat lagi ko guys kay daghan siya prutas sa sud guys. Doon na po siya babuyan, doon na po siya mga buhi, mga manok, mga napoy mga iruani guys. Lugar kaya lamingan anang isi kakilid guys. Dire rami sa may loan ani sa iyahang gawas guys, wa mi dito sa iyang sud sa Panimalay. Dinhi rami sa may luyo nga bahin sa bay guys. Nag-istorya sila guys. Namati lamang ko sa ilang mga istorya samtang nag-video ko sa mga prutas niya guys. Aramang yung bungahan ni guys. Gikan sa ubos, ngadto pod sa ibabaw, puro jud bunga. Maikag ka ani guys. Samtang akong amiga guys nakig-istorya ni Ja. Padayon lang ko gihapon video aning iyahang mga talanawon aning gawas guys. Dili lang nako isulti dinhi guys kung unsay among mga katuyuan aning maong Panimalay. Basta kay ang ako ani nalingaw jud ko aning sa luyo nga bahin sa balay guys. Wa ko kay bagon sang klase sa nangka ni. Basta kay nakurat jud ko guys kay ang iyahang punuan na puto sa bunga. Kahatingali kay sa kilid na ay mga mananap ani guys sa gipamutang tingali ang hugaw sa mananap
sentro po dira sa punuan sa nangka, mo tingaling arang tambuka ang maong prutas. A few moments later. Nakaabot yun mi sa among bukid, guys. Kay ako manggiagni si Mister nga muto nga sumi sa bukid kay among subayan dring amo ang lagkaw. Ara na gadyong initas panahon, guys, ang mga sagbot nga green na brown na. Agamo ang aring ubos, guys. Nangasunog na gadyod agamo ang mga tanom. Labi na among kamuti, guys, nangasunog. Or sa akong pagtuo, guys, duhay akong nakonsa ko ang mga tanom ani, guys. Kung wa ni masunog sa kainit sa adlaw. Pangaonig baka, guys, kay amo ang labat raba ani among lagkaw naguba. So amo gid ning gaayo, guys, ang among lagkaw karon. Mao ni amo ang gianhin ni Mister ang pagtarong sa labat. Makita na to ning bungtod ani, guys, na din ang kuros. Nahuman ako anig dungag, guys, naniod to na mi ani, nanawag na ko na Mister. Gasunob mi ani, guys, og inasin nga isda. Kamirang do si Mister ani. Ni ingon si Mister og usa yung planggana nga mo yung sudan. Wa man may laing kabutangan, guys, kay wa may magdaog ka ng dagkong sudlanan. Unya aga mo pong kanon, guys, na pagod kay lagi aluminum ra may gidungagan. Muna nangatawa mi ani, guys, kay aga mo ang luto ara mga gadyong hilawa. Gusto mo gid si Mister nga mo kaon og sinunubang inasin mo nang dami og lubida ang gikan sa ubos, guys. Nayang kuha ganin ang buntag aga asin mi, guys, og among giluto sa udto. Kuwang asin? Sakto ka ito. Mura makalimot kasungan. Mura makalimot kasungan. Dilaw na. Yeah. Sa kasud aros mga bata, Siguro, da, puto, ronta to. Kung na nagidaman na daw. Tinog. Luya man ang atong luto. Sana tao na luto. Ibabaw ra ala ko nang ilalom. Manong nahilaw man eh. Di nga na yung aluminum. Ay, Na. di mo gipasagdan eh. Nasa nang Magdungagan lagi ko na eh. Bantayan, pagkaluto ako noon. galabat man ko in tawon. Matikat to, sama na. Kubitaw ganipayan ko.
Pero wa pa ka kadungog ug nay ginipayan dai nga. Sige katawan no. Wa. Magnisira no. Ay. Oops. Nasa unsin na ba? Baw. Kuwangon pa ng imuhang sabaw? Magang ko datong container. Adaw na ko ay ha. To. Kay. Tanawon ra na to na. Ari. Ibagi ari ba?